Land Transportation Franchising and Regulatory Board LTFRB may pahimangno sa mga drivers o operators nga mokuha una og fare matrix o taripa nga ipaskil sa mga pampasaherong jeep. Kini sa dili pa sila makapangayo sa 2 pesos nga provisional fare increase nga ipatuman sugod karong adlaw. Samtang gihangop sa mga drivers ang aumento sa plitihan. Aniya ang report. Epektibo karong adlaw ang gipatuman nga 2 pesos nga provisional minimum fare increase sa mga pampasaherong jeepney Lukop Nasod. Sa traditional PUJ gikan sa 9 pesos, gihimo ng 11 pesos. Samtang gikan sa 11 pesos, gihimo na usab nga 13 pesos ang modernized PUJ. Apan giklaro sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board LTFRB 7 nga kadtong adunay fare matrix o taripa ang makakulikta sa uminto sa plitihan. Busa nagpahigayon og information dissemination ang masakop sa LTFRB 7 sa nagkalain-laing dapit sa dakbayan sa Sugbo. Naabtanamo sila sa uptown area diin ilang gipara ang mga PUJ o gipahibaw ang mga driver sa pagkuha una sa fare matrix sa ilang buhatan. Apakuhaon gyud og taripa ang ilang mga operator sa ato ang buhatan. Aron makaabil sila o makakuha sila sa katong 11 pesos nga minimum fare sa traditional and 13 pesos sa mga modernized PUJs. Sagad sa mga jeep de pasayrohan, wa pa makakuha sa ilang fare matrix apan tinguha nilang makakuha dayon aron mapunan ang ilang kita. Sama na lang ni Marvy Abelya nga dugay nang nagpingit sa epekto sa kamahal sa krudo busa alang kaniya dako na og matabang ang 2 pesos nga aumento. Pero bintahan lang sir kay murag mapuno-puno among was krudo ba dili kay among ginansa oras pa yung krudo. Ang mga pasayro nakasabot ra usab sa kahimtang sa mga jeep de pasayrohan ug andam silang mohatag sa dugang nga plitihan. Okay ra sad. Sabot ra sad mo nila. Kaya nga naman. Lisod bayasad kaayo ka ang langina na bisag sila pamilya. Mahal po Gasolina na. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.